ang kaluwasan nagikan sa atong pagtuo. Kung mutuo lang gyud ka sa Ginoo, dili gyud ka mawala sa tubangan sa Dios. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Abi ninyo mga igsuon, walay nakabalo sa pagbalik sa Ginoo. Daghan kayong mga tawo nga nangandoy ugma moadto ko dito, ugma mag-celebrate ko sa akong birthday, wa na sila nakaabot sa ilang adlaw nga natawhan. Wala na sila nakalakaw kay ngano man na ay mga trahedya nga nahitabo nga wala nila damha. Ang buot pasabot mga igsuon nga kinahanglan nga mangandam ta sa atong kinabuhi inigbalik sa Ginoo. Kay ngano man mga igsuon kung dili ta mangandam, mao nay giingon nga duharay kaadtuan sa tao. Kung mangandam ka sa didto gyud ka sa Ginoo padulong. Pero kung dili ka kapangandam abtan ka sa kamatayon. Igsuon, tinuod ang linaw nga kalayo. Imong ngalan gisulat na sa libro sa kinabuhi. Tinud-a ang Ginoo kay tinuod ang linaw nga kalayo. Igsuon, ang kaluwasan nagikan na gyud sa imong pagtuo. Kung mutuo lang gyud ka sa Ginoo, tuo lang ka sa pagbadlong sa Ginoo. Abi nimo mag-igsoon kani pagbadlong sa Ginoo sa ato, makaayo man ni sa ato Pero ngano bitaw nga usa ka nga nilingkod diri bisan na ay mga panahon nga daghang panahon nga murag naluya ka di ka ganahan mo apil sa tapok. Pero matingala ka mo abot ra gyapon ka kay ngano kanang tanan kusog gyud na gikan sa Ginoo gidasig ra gyapon ka sa balang Espiritu Santo sa Dios. Mo na ipadayon gyud igsuon no imong isig ka tao sugti nakoy na ila-ila nga Muslim igsuon na maligya siyang isda. Nag-ila-ila mi ningon siya kanang siya pure Muslim. Ningon ko sa iya kay madinawaton man sad siya. Then maunay murag bisitaon gali siguro nako naon niya. Ningon gali siya si ang kaugalingon nga kanang ingon ko ba nga te kinsa ba si Jesus sa inyo ang kinabuhi? Si Jesus sa ila is propeta lang. Sugot ra mo si Jesus propeta lang. Si Jesus dili siya propeta. Si Jesus siya ang gipadala sa kalibutan aron mahimong hari ug maduluwas sa atong kinabuhi. Sabi ninyo mga igsuon, nuhaw gyud kay si ante, magsige ra siya ana mao ba di ay mao ba ma'am mao ba sige siya ana ingko si Jesus manluluwas na siya sa atong kinabuhi. Tanan nga wala na nasulat sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. Konsultihan ta ka ante nga si Jesus Christ nga akong gipaila nimo mao nay tinuod nga Ginoo sa atong kinabuhi, mao nay modala nato dito sa kaluwasan. Magkinaunsa ang tibuok kalibutan basta naa kay Kristo sa imong kinabuhi, na kay pagtuo, na kay relasyon din nangalagad jud ka ni Jesus nga tinuod ang saad sa Dios naagyud na sa imo imo gyud ang maangkon. Kabalo mo unsay response sa usa ka Muslim? Siya mao ba ma'am? Siya ma'am ako bitaw ma'am, akong giingnan akong mga anak nga mintras na apay panahon, apay kusog, na apay gininhawa nga mga lagad gyud mi tanan sa Ginoo. Pero ang Ginoo nga iyang buot pasabot dili si Jesus. Dili si Jesus ang iyang buot pasabot. So sa diha nga na-remind sa mga igsuon nga ang paglaom di ay ang kaluwasan di ay naara di makaplagan nimo ni Jesus. Niingon ko sa iya, te, pwede ba ko makabisita sa inyo Ma'am, pwede kay ma'am pangitaa ang ako ngalan. Daghan kay kog mga sakop dito. Dugay na ko nga kanang nabalo ma'am. Siya nga ako na lang ug akong anak gusto nako nga mga lagad gyud mi sa tinuod nga Ginoo. Palakpakan nato ato ang buhi nga Dios. Simple ra kaayo nga mga pulong nga akong gipaabot kanila igsuon mga pagdasig no gikan sa pulong usab nga gikan sa Brang Espiritu Santo nga gustong ipaabot kanila. Sultihan ta mo igsuon ang tanan mga igsuon mo ingon gyud ko tanan mga pulong nagagula nga giniyahan sa Brang Espiritu Santo mao gayud kana ang mutandog sa kasing-kasing sa tao. Amen. Palakpakan nato atong buhi nga Dios. Aben yo igsuon ngani walay bisag kinsa nga makausab sa tao. Pananglitan example sa ante na siya anak. Wala man ni anak sa ante. Example na siya anak. Palahubog kayo iyang anak. Dayon magwild, magwaras pag yun. Bisag unsaon niya, bisang pag iyan ang ipapriso. Makabuhi naman gyapon na iniguman ana, bisang pag kanang iyan ang ipakulata, bisang pag inang bukbukon, iyang himuon ang tanang mga pamaagi. Sultihan ta ka. Kung wala ang Dios, walay kabag-uhan. Kay ang tinuod nga kabag-uhan naa diha kang Kristo nga atong Ginoo. Mao na sa atong kinabuhi sus nako. Mga ante o mga nanay, pasalamatan gyud nato ang Ginoo. Kani gyud ang atong tapok diri, ayaw gyud mo pagtapol. Kay ngano man sa panahon sa atong kalisod, sa atong problema, nakabalota nga sa diha nga wala pa kay ta nakatuon sa mensahe sa Ginoo. Pero sa diha nga nisangpit ka sa ngalan ni Hesus,
Nakabalo gyud ka nga wa gyud ka pasagdi sa Ginoo. Giluwas gyud ka sa Ginoo diyang dapita. Wala may makapahimulag nato gikan sa kalisdanan, kakuyaw ning kinabuhia. Walay makapahimulag sa imong gugma diha ni Kristo. Muna padayon gyud mga igsoon aron di gyud ta maabtan diha sa Ginoo. Kay nganuman ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon sama sa kawatan no nga wala gyud nato damha. No? Wala gyud nato damha. Mao na nga unsa may ikaatubang nato sa Ginoo be kun dili ta andam. No, wala ta ikatubang nga niingon na ba ang Amos mga igsoon nga pangandam sa pag-atubang sa imong Dios. No, kinsa yang giingnan anak kita nga nakadungog sa pulong karon, kinahanglan nga mangandam ta sa pag-atubang sa atong buhi nga Dios. No, sa atong kinabuhi mga igsoon, ako wala ko kabalo sa inyo wala jud ko kabalo sa inyong background, wala ko kabalo. Kung pananglitan naa kay kanang naapa kay wala gisurrender sa Ginoo or naaba kay bisyo, igsoon moingon ko nimo kung gusto ka nga kanang musurrender ni ana naa ang Ginoo. Amen. Palakpakan sa nato itong buhay nga Diyos. Kung gusto ka nga kanang musurrender, isurrender sa Ginoo. Kaya nga naman, sa imo ang pagpamati karon kabalo ko, gitandog ka sa balang Espiritu Santo sa Diyos. Ako wala ko kabalo sa inyong background, sa inyong kahimtang. Nunid na ko nga mangutana. Wala ko'y katungod nga mangutana. Ang ako alang mga igsuon, nagdala ko sa mensahe nga gipaabot sa Ginoo sa atoa. Kaya nagisgot ang pagpangandam. Igsuon, sama sa akong kinabuhi sa una, bisyusa man ko, naamang ko'y bisyo sa una. Mukuan man ko, tanan, murag na apilan, tanan na halos kadaot sa akong dungog. Nahimo na nako tanan nga makadaot sa dungog ug sa ako ang kinabuhi ba nahimo na nako tanan. Niabot gyud sa punto nga ambot ga edad kog mga 20 kapin, niabot sa punto nga mukalit na lang kog hilak, wa na ko ganahi sa akong kinabuhi. Kana bang nakaingon ko ba nga may pay mamatay na lang ko, murag ipulan ako. Murag ipulan ako, niingon jud ko sa una may pay mawala na lang ko nining kalibutana. Abi ninyo kay kanang na backslide manggugog agi, pero kuan manggod bata pa manggod kay ko gitawag gyud Ginoo. Bata pa ko kaayo, kabalo na ko moampo sa Ginoo. Kabalo na jud ko moampo sa Ginoo, kabalo na ko mangita sa Ginoo. Niabot lang ba nga nakabarkada ko, then high school manggug ko ana. Na ako sa una eskwela man ko sa Southern Philippine College. High school ko atong panahona, nakabarkada ko, daghan kong classmates, sus ako man day mo pinaka badlungon kaayo sa tanan namong grupo, sa tanan namo nga mga tapok. Ako man ang badlungon kaayo, murag ako mo'y galider-lider atong panahon na. Abi ninyo, sultihan ta mo. Nakabalo na ko og unsay maayo, pero gibuhat na ko ang dili maayo. Galider-lider ko. Akong gipangtudluan akong mga kauban, gibunal-bunalan pag yun na akong sampot, gidala mi anang lumbuyan. Kay na apil man ko og kanang grupo. Apil-apil man ko grupo sa una, gipuspussan akong sampot. Inko murag kulatahon naman ta ani nga sa bagay nabunalan man sad ko sa ako ang mga ginikanan. Murag sila moy kato pagpangga gito, katong pagbunal sa akong mga ginikanan, pagdisiplina nako. Mao toy tinuod nga pagpangga. Pero katong pagpuspos akong sampot igsoon dito sa lumbuyan, di gyud to pagpangga. Kabalo mo, mao gyud to ang kanang kalaglagan sa akong kinabuhi. Pagsulod nako og kanang grupo igsoon, bisan nahimo na gud kong alagad sa Ginoo. Karon na god ga kanang sa ako nang edad ingari, kung makit-an ko sa akong mga kabrad, muana din sila naay mga sign na unsa na pero abi ninyo igsoon, wala na gyud ko ana. Makit-an ko sa akong mga barkada nga kusog kay manginom, kay moinom po ko sa una, moingon sila nga imno mura po kag ignorante pa, igno po ka, muana sila mura po kag dili kabalong mugunit og baso. Moingon jud ko wala dugay ra ko, wala ana. Then sangyawan nako sila og kanang may tungod ni Jesus, ingnon man ko balikason man noong ko, moingon man noon sila ay ate ra kabut-ana na gud kay nimo. Balikason ko nila. Pero abi ninyo igsoon, giproof gyud nako sa ila nga ang Dios gyud mao usab gyud sa ako ang kinabuhi. Amen. Mauna nga sa atong kinabuhi dili nato ikaulaw kung kinsa ta, kay kanang atong mga background mga igsuon gikan sa mga dili maayo nga atong gawi mga igsuon, sa diha nga gibag-bag-uhon ka sa Ginoo, sa diha nga willing ka magpabag-o ug bag-uhon ka sa Ginoo, mao gyud na imong testimony sa imong kinabuhi nga asa ka giunsa ka pag-usab sa Ginoo sa imong kinabuhi.
Ako igsuon, ingon ko, may pay mawala na lang ko sa kalibutan. Gikapoy nako, kay kapoy na akong kinabuhi. Nakabalo man ko mudawat sa Ginoo, niluhod kog akira ako ra isa pirti na kong bako, gakurog-kurog tibok na kong lawas. Ako mismo naghinulsol sa Ginoo. Igsuon, ginulsulan nako tanan akong mga kalapasan igsuon. Tanan kutob sa akong mahinumduman. Then nangayo kog tabang sa Ginoo, nangayo kog tabang sa Dios, mga igsuon nga yang usbo ng akong kinabuhi. Abi ninyo, di na ako malimtan, niingon ko kay Lord, Lord, gusto unta akong mag-usab sa akong kinabuhi. Gusto gyud unta ko, pero dili ko kabalo. Hila ko igsuon, pirti gyud akong hilak sa Ginoo. Abi nimo igsuon, sugod nga nag-decide ko nga magpausab gyud ko sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nakadungog na dayon kog tingog sa Ginoo. Abi ninyo, naay daghang mga tawo mingon sa bot-bot sa kadungog tingog, wa kita kadungog. Usa pagkadungog, ang tinuod nga makadungog sa tingog sa Dios, katong tinuod nga nangalagad og Ginoo. Katong tinuod nga ni surrender sa Ginoo. Moingon gyud ko 100% sure makadungog gid siya sa tingog sa Ginoo. Makadungog gid siya sa tingog sa Balang Espiritu Santo. Mao na sa atong kinabuhi, dili ta kahibalo muling kawas. Dili ta kabalo mo gawas no sa laang sa atong comfort zone. Pero igsuon wala man gikandaduan ang imong baba nga di ka kasulti. Gitagaan kag baba sa Ginoo aron kabalo ka mubungat sa tanan nga imong gustong may tabo sa imong kinabuhi. Palakpakan nato ato ang buhi nga Dios. So ing ana mga igsuon nga sa atong kinabuhi kinahanglan nga kung unsa may kanang tinguha nato sa atong sulod, atong itugyan sa Ginoo. Lord, makasulod unta ko sa imong gingharian sa imong pagbalik. Amen. Ginoo, makaatubang unta ko kanimo. Bahalag di ka mailhan sa mga tawo, mga igsuon. Importante na ay Dios nga nakailan nimo inig-abot sa panahon. Kana ang pinaka-importante mga igsuon. Mao na mintras buhi pa ta, unsa may naa nimo karon, unsa may kahimtang nimo karon, kaya ng usbon sa Ginoo nagdepende sa imo ang desisyon. Mo nang decide gyud, nay decide ta tanan. Decide gyud ta adlaw-adlaw nga mosunod gyud ta o magpatabang ta sa Ginoo hantod sa katapusang mga adlaw mga igsuon. Maabtan ta sa Dios mga igsuon nga kanunay ta nga namati sa iya ang pulong. Igsuon, andamo nato ni atong kinabuhi. Kay wala ta kay balo sa pagbalik sa Ginoo. Ang maluwas mga igsuon katurag yung tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Ayaw ka discourage sa imong kagalingon nga makaingon ka nga ay bag-o ra guys pastor nagtudlo karon nakasala na pug ko. Mao na igsuon nga dili man kasarado ang imong baba, dili man kaabre ang imong kasing-kasing. Sa tanang panahon igsuon duol lang gyud sa Ginoo. Ayaw lang tawa imong sala. Kung nabugatan ka tungod kay nakasala ka mo ingon ang yawa, useless ra pag-apil-apil nimo Bible study. Useless na pagpaminaw ni mong pulong karon na malikas na pug ka. Karon gahimo na pug kag dili maayo. Mao nay trabaho sa yawa, i-discourage ka. Pero ang Ginoo, ang Balang Espiritu Santo mutudlo nimo, monghong nimo nga mudangop ka sa Ginoo, mupadayon ka, mangay kag pasaylo sa Ginoo. Mawahibal-an nimo na kay naa may kaning huna-huna nga mga discourage iya gyud as demonyo. Pero naay mga pagdasig nimo kana mao gyud na ang Ginoo. Mao nang palakpakan gyud nato ang Ginoo sa kanunay sa atong kinabuhi. Mo nang magpadayon ta oy naunsa. Padayon ta mga igsoon, andamo na to atong kinabuhi mga igsoon no aron dili ta may sama sa pamilya no ni Noe, iyang mga parinti uban atong mga igsoon, daghan to siyang mga parinti baya nga nangaanod no. Wala sila kasulod sa arka. Unsaon man nila pagsulod, ga mismo naman ang Dios mga igsoon mo'y nagsarado sa arka, so dili na sila kasulod. Mao na mga igsoon, abri pa ang gingharian sa Dios para sa imong kinabuhi. Mao na igsoon, pangandam sa pag-atubang sa imo ang Dios, no? Mao na kanunay pahimangno sa Dios sa ato ano, makita na siya sa Amos 4:12. Andama imong kaugalingon kay wala ta nasayod sa pagbalik sa Ginoo. So manindog ta igsoon sa kanunay dalaygon ang atong buhi nga Dios. Thank you Jesus.